Job Kapitulo 7. Ang kinabuhi sama sa pinugos nga pag-alagad sa usa ka sundalo, sama sa mabug-at nga trabaho, sama sa ulipon nga nangandoy nga mosilong sa landong, ug sama sa mamumuo nga nangandoy sa iyang sweldo. Karon gipahatan ako sa mga bulan sa kaalaot, ang matag gabii naghatag kanako kaguol. Kon mohigda ako aron matulog, mag-aginod ang oras, maglimbag-limbag ako sa tibuok gabii ug mangandoy sa kaadlawon. Nalukop sa ulod ang akong lawas, ug naputos kini sa nuka, nag-agos ang nana sa akong mga hubag. Tulin kaayong nanglabay ang akong mga adlaw nga walay paglaom. Hinumdumi, O Dios, nga ang akong kinabuhi lumalabay sama sa uyohoy sa hangin, unya matapos ang akong kalipay. Ang nakakita karon, dili na makakita kanako pag-usab, ug sa imong atubangan, mahanaw ako, sama nga ang panganod mahanaw. Ang tawo nga manaog ngadto sa Seol dili na gayud mobalik, dili na siya mopauli ngadto sa iyang balay. Ug ang iyang dapit dili na makaila kaniya. Busa dili mahimong maghilom ako, musulti gayud ako kay sakit kaayo ang akong dughan, ug puno sa kaligutgot. Mananap ba ako sa dagat nga bantayan mo man ako? Muhigda ako og buot unta nga mopahulay, nangita og makahupay sa akong kasakit, apan gilisang mo ako pinaagig damgo, gipakita mo akog mga panan-awon nga makahadlok. Tungod niini maayo pa nga tuk-on na lamang ako ug mamatay kaysa mabuhi nga sama niini. Gikasilagan ko ang akong kinabuhi, dili na ako makaantos, busa pasagdi na lamang ako kay wala nay kapuslanan ang akong kinabuhi. Nganong mahinungdanon man kaayo ang tawo alang kanimo? Nganong tagdon mo man ang iyang gibuhat, giusisa mo siya matag buntag, ug gisulayan mo siya matag gutlo? Dili ka ba mobiya kanakog makadyot, aron makahigayon ako paglad-ok sa akong laway? Ikaw nga nagsigi og pamantay kanako, unsa may labot nimo kon makasala ako? Nganong gigamit mo man ako nga puntinganan? Bug-at na ba gayod ako alang kanimo? Dili ka ba gayod makapasaylo sa akong sala? Dili mo ba mahimong papason ang akong sayop? Sa dili madugay mobalik na ako sa yuta, ug mangita ka kanako, apan dili mo na ako makaplagan.